Gudagala sa amin at isay here sa mayong hapon sa tanan. So karon balik tag video no kay dugay-dugay ta nga wala naka video og balik kay na busy lagi na sa atong pag-eskwela. So nalipay ko kay ang adlaw diri sa Norway karon is kanang tigdugay na siya mas sa mag-set ba, magtigdugay na siya tawag sa Bisaya, magtigdugay na siya mag-sunset. Unya, hapit ng spring. So, February na ta karon inshallah sa mga March, April na, spring na. Hay, salamat. So, di ba hayag pa kayo sa gawas, kanyang makita. Nindot pa kayo ang panahon, no? Unya, karon nagsugod na day ko og tanom-tanom. So, namalit ko ani sa Auropris. So, nakoy kini mo nilang kalabasa dire o murag taas. Unsa ni siya mura siya zucchini ba pero kalabasa ni siya. Ang ihapong liso ani ako naman ning na-brand ako naling natanom. Liso gid siya sa kalabasa pero pataas lang ang iyang variety kana mura siya opo basta pataas siya. Try na ko makatubuan ba ko tanom. Nya namalit na pud ko ani kini parsley. Nya napud ko kini ambot unsay pangalan ni Mangold man ang pangalan ani. Puro siya petchay. Abi nagin ako petchay. Kuan man day siya kanang dagko siya liso so testingan ako ni kung mutubo ba ni. So na comment down below sa video no kung nakatisig na magtanom aning Mangold. Kung mura ba gina siya petchay o lasa. Ako ning testing ag tanom niya. Nag-order na pud ko sa Timo og kanang mga mga paso ba mga kaang. Ay para tanuman lagi na ako sa kong gulay. Excited ako mag-spring. Excited na gid ko mag-spring kay gusto ko man na mga gulay ug kanang mga herbs. Testingan ako kung matuban medyo kog tanom no. Unya si Banakels kay nag-invest pod siya og mga growing lights kay in case ka kanang tugnaw kaayo diri na lang namo sa sulod sa apartment or sa among balay patubuan ng mga tanom. So nag-invest na siya og mga growing light unya kining mga ready to plant soil ngani. So diba, gasto gid ay no kung mag-garden ta pero gusto gid ko na ako'y kanaganing garden kay kanaganing makakita ko sa mga video kay maibog jud ko magtan-aw ba nga nasa lay mga home garden tapos nasa lay mga tanom nga gulay so ganahan kay ko kanang murag na inspired ko nga magtanom. So karon na ako'y mga ginagmay nga tanom dire. So tan-aw na to ni ko mabuhi ba ka na yang ako ang mga gitanom no. Kinahanglan ako'y mga sili dira pero kuan man na siya sili nga Thailand. Tistingan ako nanubo man pero murag payat man, uy. Basta testingan lang nako kung mutubo ba siya. Unya, ay nalipay na ko diri nga side kay nanubo lang akong mga gipang tanom mo ni siya kung giingon nga kanang tawag ani katong kalabasa, di ba? Kalabasa man jud siya now. Di ba? Patong pataas nga kalabasa. So nga ni ang forma. So nalipay ko kay nagtubo-tubo na siya tanawa ay makahappy sana tuloy-tuloy sana di sila mamatay. Nya kini mo ni ang mga tanom sa kung bana tabako plants pinayahang eksperimento diha. So mo ni ako ang tanom gigamitan lang namo aning growing lights kana kay para secure ang tanom ba kay buktog no pamanggo diri so amo na ni siyang i-ready pag spring no. So makahappy lang. Gusto na lagi ko mananom karong spring hangtod summer gusto ko mananom og gulay og herbs. So malit na pud mi og soil para sa among tanom kay naabot naman akong mga kaang i-order na ako sa Timo. So karon soil na pud ang akong balak paliton kay aron makasugod na gid ko tanom kay lawong init-init na gamay diri. Mao ni ang update sa katong kalabasa ang akong gitanom. So mao na ni siya karon after 2 weeks, mag 2 weeks na ni siya ugma. So nana siya mga dahon oh. Ingani dayang porma. No? Wala pa na ako na transplant kay kulang wala pa lagi ko'y soil, mamalit pa mig soil, maghulat pa mi nga mag-sale ang mga soil kay para mamalit mig daghan. Ya gini, ako ning gibalhin diri. Kay nagsugod naman siya sa ni murag na laos, gibal-dali na kog transplant ni kini sila. Kana nya kato kong gi-order sa Timo, naabot naman so ingani akong gi-order sa Timo. Upat ni kabuok, nagtuogid ko dako ni siya kay nakabutang 3 liters man. Gamay day kaayo, so diri na lang nako ibutang akong mga kalabasa. Kining akong pang transplant, kulang na lang ko og yuta para ibalhin na nako. Unya amo ni ang tabako plant sa akong bana, nagko na gid siya. Nya update sa akong mga sili, nag-survive ang sili na akong ahos dayon, survive akong ahos. Pa ko'y mga sili diha. Ay, lipay kay ko. Sana manubo ni sila no karong spring ug summer. So, na ako diri nag-bake og pan kay naman may winter feria or winter vacation karon isa ka semana. So, kay wala mo ko mabuhat karon diri sa balay. So, nag-bake og kanang pan Norwegian corn bread. Ragod kay instant man gibot kan ra nako og yeast niya kanang tubig unya gimasa.
So mao lang unya naghimo pud ko og kanang pan nga akong gipalamanan og kanang giniling nga karne kay pangbaon ako sa eskwelahan kay di pa din ako sige palit ba kay mahal ba ang pan no. So aron makatipid-tipid ko gamay ako nalay mag-bake sa akong pan. So usually nga ni gid akong ginabuhat basta na ako'y time. Ako ang mag-bake sa akong pan para pangbaon ako sa eskwelahan. So karon kay wala man may klase, nya ugma magsugod ko og trabaho kay nag-text si bossing na trabaho do ko ugma Miyerkules ug Huwebes. Lumay na lang po matigom-tigom na to tong oras kay makasweldo po ta karong katapusan sa bulan. So, mawala na ito ang newly baked nga pan. Bawa na siya sa ibabaw. Iba, perfect kayo, humot kayo. Sa Maxes. Kami ni Paris Kape, kainit pa kayo. So,